Nagpahigayon na og rapid damage assessment and needs analysis ang Zamboanga City LGU ngadto sa mga kabalayan ug mga establishmento nga naguba gumikan sa fireworks disposal nga misangko sa disgrasya sa Zamboanga City. Ani ang report ni Efren Mamak. Ginasubay na sa mga miyembro sa Rapid Damage Assessment and Needs Analysis kon RDANA team sa Zamboanga City LGU ang mga kabalayan o establishmento nga nangaguba gumikan sa nahitabong fireworks disposal sa otoridad nga misangko sa disgrasya sa Barangay Kabatangan, Zamboanga City niadtong July 8. Kini human nag-report na sa otoridad ang kapin 300 ka magbanay nga naapektuhan sa pagbusikad. City Police is getting all the complaints properly profiled and logged in. Yung mga tao natin composing the RDANA team are already on site doing the validation of the damages incurred as a result of the firecrackers explosion. Gawas niini, nag-apod-apod na sab og tig 10,000 pesos nga financial assistance ang Zamboanga City LGU ngadto sa 20 ka uniform personnel nga nasamdan sa itabo ug kasamtangan nagpatambal sa ospital. Nakatakda sab nga makadawat og financial assistance ang ubang mga nasamdan nga sibilyan. Hinuon, tukion pa sa konseho kung pila ang ihatag nga kantidad. Gibutyag sab sa LGU nga suportahan nila ang lalum nga investigasyon kalabot sa insidente. Insofar as the investigation, it will have to be determined by our city legal officer and of course the Sangguniang Palusot as to the culpability of those who were responsible for the blast. Sumala sa Police Regional Office Region 9, wala pa'y resulta sa kung kinsa ang sadaan sa mong pagbusikad. Sanglit nagpadayon pa ang ginahimong post-blast examination sa gimugna nga Special Investigation Team. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.